Malfunction man niyo. Malfunction yun. Ha? Oh. Rescuehon siya itong isa, oh. Kalayo ra ba ni? Yawa. Kafag pag gido. Di na siya makita. Dito? Rescue sa susa. Iungot yung taon siya. Kilabihan na lang siya sa gugma. Kaya ito ay kaluhod. Namugtaw ng kamot na. Maog yun, sige gunit. Maming, inanti ka? Nagtulog ka. Awa, balik po siya. May problema ng ilang kuan. Una, ang kuya na tao, ang tao na lang. Ay, problema ang kuan. Ano yung problema? It's not supposed to happen. Asa naman ito mo rescue? Ha? Asa naman ito mo rescue? Problema ni. Dara. Rescue. Abot na si superhero. Yata eh. Gunit ako sisi diha. Guyod. Guyod gini. Giyon na tatong puti. Oy, kay kanina na kaya na diyang puti. Bitaw, dili kaayo. Sakbugtaw na kaya na. Bubog na. Na itong isa nga, bago pa na ang katong puti, kaya ganina ra na siya. Ang bunga na yung sandal, patay. Sus, kuyawa nilang gibuhat. Padol, ano to gamay be? Focus. Niungot. Ha? Kung sa'yo, Kwan? Iyang ipasa. Sus, ginoo ko. Sintias Koreano rin, no? Nagtuo sa safety rin sa kamot aning Batman. May tag na bitag sila dua. Apas taas o. O saan mo to? Jadi bitaw to atong sapat. O na, rescue na ni, kaya nag-orange mo ni. Wala na sakay sa tulong din. Balik na sa town siya. Yo. Murag ari na gid maminyos dudong ani. Okay. Oh. Sa chip na